Adlaw nga Huwebes karon, mga kaigsuunan. Petsa 23 sa bulan sa Hunyo, tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagkatawo ni Juan nga magbubunyag. Niining tuiga, petsa 23 ang atong pagsaulog imbis kay petsa 24 sa pista ni San Juan, tungod kay ugma puhong adlaw kapistahan man sa Most Sacred Heart of Jesus. Sa atong katekismo, kung madungan ang pista sa Ginoo ug Santos, ang mulabaw jud ang pista sa Ginoo. Mao nga gi-transfer karong adlaw ang pista sa Santos nga si San Juan ug ugma pohon mao ang kapistahan sa Most Sacred Heart of Jesus, pista alang sa atong Ginoo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 1, bersikulo 57 ngadto sa 66 ug bersikulo 80. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente sa kaayo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siya nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan. Apan miingon ang inahan, "Ayaw, Juan ang ingalan kaniya." Miingon siya kanila, "Apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni ana ngalana." Unya pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, "Juan ang iyang ngalan," og nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang iyang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita may tungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, "Maunsa kaha kining bataa inig kadako niya?" Kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og nalig-on diha sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niini nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Pun-a kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himoa kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himoa kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwad-an sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya. Among Pinoy-anan, among nasod, himua nga magmatinud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya niining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang paghigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.